Kahit suko na dito. O kanay kailangan. Kaya bili na. Ating yung bracket. Kana lang duha. Mabugnaw din na sis. Layo biyahe na to. Ang init yan. Ang naon sa kay ba malustre. Guys, welcome back to my vlog. This is Olanga and welcome to my channel. Kaya na kayo ko guys, wala naka-vlog. So, busy. Nagunaw na asad ko kung sa akong mga content. What? Kumusta na mo guys? Sinatunta nga na mo sa mabuting kalagayan. So guys, me and my husband nagplan me guys nga kanang mga Mix and Thunder guys. Unya, ningon siya nga mulapos daw ko siya liluan kaya na siya tanawon party sa iyang motor guys. Musang gamaa guys na nakaabot may hinatilan. Kaya hanggi pa operahan iyang motor guys dako na tingog. Biligros dak. Nami sa liluan sampang guys ibo. Kaya akong bana na gikuan. Kahit suko na dito. O kanay kailangan. Kaya bili na. Ating yung bracket. Kana lang duha. Mabugnaw din na sis. Layo biyahe na to. Ang init yan. Ang naon sa kay ba malustre. Pagkutay naman ko. Bakulot mo pa. Ano ka rin ba? Ay, balik ka rin. Siya. Pwede naman sa maglarga sa walay koan. Tambotso. Init kaya. Kinanawa ba? Ay, sulog na ala. Ng kalabira na lamang. Guys, ato daw misa Binatelan. We are living in Lirongan. Wala i-open ang fast crack sa close. Nakapanood daw din ni Dati Manita. Delivery boys. Walang dagat kaya bukal-bukal. Pitran, dra pud gako. Guys,
Mato man ginatilan, maagi lang mi. This is syempre summer. Maagi lang mi sa mga guys. Welcome to Minatema. Operasyon Minatilan Cebu. While waiting, ngaon sa mi guys kay gutom tayo. Duha, kamundos, tulo ane. Di ko na siya musulod na social lagi ni dire. Social ba yun? Ah, Kani lang. Take out or kaon? kaon lang. Kani, kani. Di ko ana. Monggos. Duha ta lang. Ah, Lang, dua-dua lang ta. ano kaya ang lugar? Manyod to na si Genesis Petal. Oh, no. Ah. Dula lang. Yung sudan, oh. Monggo. Ang palaya. Kami sa mentaryo. Nagpayo mo to. Dalan dito. Oh, di ana. Oh. Tigilin mo na. Nalipay ka? Ah, nalipay ka? Ya,